Mga binatin akong mga kaigsunan diha kang Kristo mayong adlaw kanatong tanan. Atong tanawon maigsuon kining maong picture. Dili ni sila tinul maigsuon nga gitukod ni Kristo kay kini nga pundok dili ni Iglesia Katolika. O kini nga pundok maigsuon gitukod lamang kini og ordinaryo nga tao. Atong hinumduman nga ang Iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mismo siya ang nagtukod dili ordinaryo nga tao. Aron nga ma-aware kita ug masayod sa kamatuoran nga kini nga pundok dili tinukod ni Kristo. Og aduna pa kitay lain nga tanawon nga video aron nga ma-aware pagid mo. Kay sayod man ta nga ang Iglesia Katolika lamang ang gitukod sa atong Ginoong Kristo base sa Biblia ug sa mga standard reference. Kay aron nga dili na balhin ang atong mga kaigsunan nga mga Katoliko ilabi na katong mga inosente sa mga pagtulunan aron dili mahisalaag ang mga karnero sa Dios. So atong tanawon ang maong video. So nakita ninyo mga kaigsunan atong hinumduman nga dili tanan kiling-kiling ice cream. So magbinantayon kita maigsuon sa nining atong kapanhunan karon kidaghan kayo ang nagsusulputang mga sekta nga kini mga punduka gipangtukod lang kini og ordinaryo nga tao. Ug mismo ang atong Ginoo wala magpuyo ni ini nga pundok kay kini dili kini iya kang Kristo. So nagsusuot lamang kini sila og sutana aron pod nga ilhon nga sila mo'y tinuod. Pero ang kamatuoran mga kaigsunan anaa sa simbahang Katoliko. So dili kita magpatunto o mutuo sa mga sayop nga mga interpretasyon sa Biblia. Nagbasag Biblia, gisangyaw og kunuhay nagsulti sa kamatuoran apan wala di ay sugua sa Dios. So ato kining hinumduman mga kaigsunan nga mao kini ang makapalaglag sa atong kalag kun mutuo kita niini. Kay usa lamang ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo walay lain ang Iglesia Katolika. So usmong pag-usab dili tanang kiling-kiling ice cream. Maayong adlaw and God bless.